Yasa mang income nimo karong adlaw sa pagpamasahero? Nasa bulsa, kota lang be. 5? Nag-inom ka no? Wala, be, oy, wala. Nag-inom ka no? Wala, be, oy. Simutan ako. Taya. Murag wala na po ko income karong adlaw. Aside aning 5 nga gihatag sa akong pasahero. Unsay diri ay hatod magita ka sa downtown? Usa man ning 5? Wala ang puti. Namugod akong banaya. Matay na dali na pugos babae da. Sigurado ko ani pag uli na ako sa balay ba kasaba na pug kong hana. Murag magamit na pud nako ning pinagbabawal nga teknik ba. Bahala na. Basta di lang siya masuko sa kuha. Yabot na jud oh. Paminaw ni mo pre, nakapamasayro kito si pare. Ambot na atong pare pre, kay pilian na ba kayo itong pasahero to? Bag-ora ganito dira nakakita ang mga lalaki, wag ipasakay. Gaya no, napog ko'y nakita na labyan niya, naghigda-higda, nagkamang-kamang ba? Gilabyan sad? Sakay ka boss. Paala ka mo kayo sige ng harang dra, ligsan ta karon. Tayan ning drabira di makabalo. Tabag pasinti. Ang delikado pag yudanan ni pare kung makakita og pasayro nga babae. Ano kaingon man ka pre? Sus, mo makakailan ni pare oy. Ay utama, halos ihatag ra niyag libre. Oh, kay dira siya nadali. Impas yu dyan na. Sa impas, hastang impasa. Marky, luya man ka. Yasa mang income nimo karong adlaw sa pagpamasahero? Nasa bulsa, kota lang be. Sa bulso. 5? 5 ra be. Nag-inom ka no? Wala, be, oy, wala. Nag-inom ka no? Wala, be, oy. Simutan ako. Di man pud bahog ilim nun. Oh, sa man itago-taguan nimo? Sa man nasi mong kamot? Wala man ni be, dili naman. Matanawa ko. Dili na nimo kailangan mahibalan pa unsay nahitabo. Matanawa ko ba? Di na lagi nimo kailangan mahibalan sa na. Matanawa lagi ko. Gawas. Nagubaan na pug kag motor? Kung magubaan ka, chat pud sa ako. Aron di ko mamroblema. Hanap ako sa imo nga di na nimo kailangan mahibalan unsa nahitabo pa. Be. Magaling kang kupal ka. Nagkaon na ka. Sino pa nagayom ko ganina? Luya pud sa ko uyab, oy. Kiss ko, be.